Aktibong partisipasyon sa mga gihimong seminar sa Philippine National Police ang Sangguniang Kabataan sa Barangay San Juan, San Benito, Surigao del Norte aron mailayo ang mga kabatanunan sa daotang kalihukan o bisyo. Isip pagsuporta ni ini, may pahigayon usab ang sanggunian og ball games o sports clinic. Apan tungod pod sa pandemya na undang ang maong mga aktibidad. Aron atong mabalaan ang alternatibong programa sa Sangguniang Kabataan sa Barangay San Juan, makauban nato karon si San Juan SK Chairman Kenneth James Arlan. Mayong hapon kanimo, Kenneth. Kenneth, can you share to us kung unsa klaseng tabang ang atong nahatag sa mga kabarangay nato karong pandemya? Ang buhatan sa SK, naghatag kami og share gikan sa SK Pan dito sa barangay. Kung diin naghatag kami og mga relief goods sa matag usar ka pamilya sa Barangay San Juan. Lakip ang pandemya, aktibo ang Philippine National Police aron mailayo ang mga kabatanunan sa daotang buhat o bisyo. Ug usa ang inyong barangay sa nakabenepisyo niini. Kenneth, sultihimi sa imong nahimong partisipasyon sa mga kabatanunan dito. Ang PNP sa munisipalidad ng San Benito, may aktibo sila sa programa sama ni ini para malikay ang kabatanunan sa magdili na droga o sa anumang aktibidad na kontra ang panggobyerno. Mao gini ang kabatanunan sa Barangay San Juan abti kini na nagasuporta sa atong mga kapulisan. Pinaagi pod sa pagpanguna ng among presidente sayot na si Don Silvio Dagangon. Ang mga kabatanunan sa Barangay San Juan o ang kapulisan sa San Benito nagahimo og isa ka organisasyon kung diin kung nagitawag nila kini nakikidat o kabataan kontra droga at terorismo. Kung diin dali niini pamonitor ang mga kabatanunan sa Barangay San Juan o pinaagi diini matabangan pud ang tanan. Tuo og wala ang vaccination rollout. Kanus alang nagpahigayon og vaccination sa inyong munisipalidad, sa inyong barangay, unsa ang atong nahimong o gihimong programa aron maipaabot sa mga kababayan nato ang impormasyon kabahin sa bakuna kontra COVID-19. Labi na og lisod ang signal sa inyong lugar. Ang buharan sa SK nagasuporta sa tanan lakang sa atong gobyerno, labi na sa gipahigayon na bakuna sa atong munisipalidad. Og gipaabot pud namo sa tanang kabatanunan kung unsay mga benepisyo niini. Kenneth, ang imo na lang mensahe o panawagan sa mga kabatanunan sa Barangay San Juan, San Benito, Surigao del Norte. Taon pa namo na magapadadong kita sa pagsuporta sa tanang lakang programa aktibidad ng ato panggobyerno para usab sa kaayuhan nato kabatanunan. Daghang kaayong salamat Sangguniang Kabataan, Barangay San Juan, San Benito Chairman Kenneth James Arlan. Isayag yun! Isayag yun! Isayag yun!